Tanghali sa kudlang din, ako'y hatag regalo ni mo ba? Alisa? Di nga. Alisa ba? Kaya ako'y hatag regalo ni mo. Bugay na kung hinulat ang galuha ba? Karoon pa rin may hatag muna ng Pasko? Ali, bali. Kaya nalimtan eh, kayo ko ka, oy kwarta itong nyagi, karoon ko kapalit. Eh, na yun. Sure ka? Ano dyan? Regalo ni mo. Sa Pasko, pero karoon ako'y hatag eh. Balo na taon tayo, budget. Na, karoon kaya naka-budget naman ta. Sige, ali, dali. Lingkod yun. Ay, sa balikot sa... Yung sa mga oy, regalo na yung giabrihan na. Sipon, ako may regalo rin mo. Tinood ka na. Regalo na ko na mo sa Pasko, pero karoon ako gihatag eh, ako budget ato. Yan, sa istorya rin mo. Argentina holiday. Tarong ba? Kuan eh? Wala ka na, eh, okay. Gabi na to. Okay. Ako budget man, kana na dyan ako mapalit. Sige na yun, kayo ito na. Suman eh. Ay, pang paputi. Lotion? O, lotion na. Wala makinis ba? Maputi ba? Ang skin, dirty water. Suman eh, baby wipes. Para pahit sa gabasa. Ano para pahit sa gabasa? Ano eh? Suman eh, gihatag oy. Oh. Suman eh. Napkin. Para ang gabasa, o dili na mo undang, napkinan. Tawli oy. Suman eh. Ay, lotion niya po. Padanlog. Padanlog sa mga uga. Wow! Wow! Sana? Ay, relove. Oh. Tinood ni? Tinuna. Sipagtulong mo na, plastic na. Plastic. Wow. 50 pesos na na. Wow, sa tanan mo na akong ganahan. 50 pesos na na ba? Palit na ko. Huwag sa ugahan. Huwag sa man ni! Oh, kapata na. Kortina. Pante! Tante na kortina. Siya po ni kaayo! Kutsintang buhok yan eh. Kutsintang buhok. Saan tawag ni oy? Kasi yaw-yaw din. Ikaw pa taga yaw-yaw pa ka. Lawlaw po dyan kaayo! Ay, Kutsinta kung balik ka na. Kutsinta. Naduha na ka buhok. Kana. Kay gamay-gamay. Si tinta na siya. Kaya nakong kayo eh. magkaginawa mga atuaan eh! Wag ko na. Apay napkin. Pagdali matangtang ba, yun apay napkin o. Sampo. Wala tayo hangin-hangin. Tawag ni kapalit sa kuha oy. Oh. Pulbos! Polvo. Napang pagwapa. Wapa.